Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod, kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya nataw kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod, kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya nataw kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa buntag. Maayong buntag mga binati nga igsuon sa pagtuo. Kini gyapon ay inyong kauban sa lamdag sa buntag, Brad Mike Romanzuelos. Maga-welcome kaninyo nining atong matag adlaw nga tulumanon, lamdag sa buntag. Nining buntaga atong Sibo ang ato nga pamalandong sa nindot kaayo nga pista iglilihi nga gisaulog karon sa simbahan, ang solemnidad sa tanang mga santos. Ini nga adlaw puno sa pagpasalamat ug paglaom kitang tanan nga mga Katoliko Kristiyanos, kaya ang atong simbahan naghanduman sa tanang mga santos ug santa sa langit na ilhan man o wala mailhi. Apan sila nakakabuot sa ganti sa langit, pinaagi sa ilang pagkamatarong sa kinabuhi, pagtuo, pag-alagad sa Dios, ug labi na pagsunod sa iyang kabubuton. Apan labaw pa niya nining adlaw gipanumduman usab kita sa Dios nga kitang tanan gitawag usab alang sa pagkabalaan. Ako, ikaw, kitang tanan, tanang tao sa kalibutan gitawag sa pagkabalaan. So dili lamang ang mga pari, madre religyoso ang kinahanglan nga dunay santos nga mga kinabuhi, kundi kitang tanan, even ang mga ordinaryo nga mga katawhan sa Dios kinahanglan mahimo usab nga mga balaan. Agi og pagsugod atong sugdan kini sa usa ka pagampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amahan mo nga langitnon, salamat kaayo sa kahayag nining bag-ong adlaw. Ug salamat sa imo pag-uban sa mga santos nga nag-ampo alang kanamo. Ning adlaw hatagi kami og kasing-kasing ang mapasigarbuhon sa imong mga buhat ug mapailubon taliwala sa mga pagsulay. Tabangi kami nga magalakaw sa dalan sa pagkabalaan, diha sa pagka mapainumsanon, pagka mapinasayloon ug sa pagka mahinahon. Bendisyon niyo usab kining among programa nga unta daghan ang makapaminaw, makadungog sa imong mensahe, tawag sa imo sa pagkabalaan. Kini among giampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa Samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon ang atong ebanghelyo, mabasa nato kini sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 1 ngadto sa 12. Umoni ato mabasa. Sadyang nakita ni Jesus ang kadaghanan, misaka siya sa bukid ug milingkod. Iya mga tinun-an miduol kaniya ug nagsugod siya sa pagtudlo nga nag-ingon. Bulahan ang mga kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang mga nag-antos, kay pagalipayon sila. Bulahan ang mga mapainumsanon, kay sila makapanunod sa langit.
Bulahan ang mga maluluyon, kay sila kaluyan. Bulahan ang mga naglihok alang sa kalinaw, kay sila pagatawgon nga mga anak sa Dios. Busa, lipay kamo og magmaya, kay dako ang ganti alang kaninyo dito sa langit. Mo kini ang atong mabasa, mga igsuonan sa Ebanghelyo ni ining adlaw. Sa in English kita itulan ni og the Beatitudes, ang mga kabulahanan. Kining maong mga kabulahanan, mao kini ang blueprint sa pagkabalaan ug sa atong tinuod nga kalipay. Akong pagabalikon ni ining adlaw, atong gisaulog ang fiesta sa tanang mga santos. Sa kaadlaw nga puno sa pagpasalamat, dili lang sa mga nailhan nato nga mga santos, no? Labi na din sa Pilipinas, no, natay duha ka santos nga Pinoy, no? Si San Lorenzo Ruiz o si San Pedro Calungsod. Kauban nila daghan pa kaayo nga mga santos nga ilado. Una po yung mga wala na to mailhi apan na santos na usab. So nining adlaw, nagpahinumdom na to ang simbahan nga kitang tanan gayud gitawag sa pagkabalaan. Ang pagkabalaan dili ni kahibulungan, dili pod ni para lamang sa mga pinili, kundi para ni sa tanan nga mitugot nga ang Ginoo mulihok sa ilang kinabuhi, muusab sa ilang kinabuhi, ug mahimo siyang buhi diha sa ilang kinabuhi. So doon na tayo mga pipila ka punto nga atong pamalandungan ni ining atong mubo nga episode sa Lamdag sa Buntag ni ining adlaw, Nobyembre 1. Akong balikon, ang pagkabalaan mao ni ang tawag sa tanan, mao ni atong unang nga punto. Nagpahinumdom ni nato nga di ta kinahanglang dagkog mga titulo, di ta kinahanglan nga dagko tag mga nahuman nga kurso, di ta kinahanglang inila o unsa ba aron ta mahimong balaan. Ang importante lang nga makadungog ta ug maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Labi na sa iyang pagpangutana, buhi ba ang akong presensya diha sa imong kinabuhi? Mga igsuon, timan-an nato nga balaan ng tao nga iyang giamuma ang iyang pamilya, matindanon sa trabaho o madasigon sa pagtabang sa uban, tungod kay kini tinukmod sa iyang dakong gugma sa Dios ug nga ang Dios mismo buhi diha sa iyang kinabuhi. If you do the things mentioned because you love God above everything and you serve others because of this love for God, bulahan ang imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi na naglakaw diha sa pagkabalaan nun. Kaduha nga punto, mga igsuon, bulahan ang mga tao nga nakiguban sa kasakit sa isig kaingon. Mao ni ang giingon diha sa Ebanghelyo, bulahan ang mga nag-antos kay pagalipayon sila. Ang mga tao nga kahibaw maminaw, muhilak uban sa mga nag-antos, hatag og kalipay sa mga nanagsubo. Mao ni ang atong mga santos sa kalibutan karon. Mao nang dakong hagit po nato nga atong tan-awon kung kumusta pod ang atong pagpakigrelasyon ngadto sa uban. Bisan og maingon ta nga nata sa simbahan o simbat ta matag Domingo, kapan kun dili ta kamao nga mulingi niining mga katawhan usab nga nag-antos, kulang gihapon ang atong mga gibuhat, mga igsoon. Kung ang importante nga bisan og wala patay mga korona o purong-purong sa pagkasantos, ang importante lang nga mapuno sa gugma ang atong mga kasing-kasing. Aron kita mahimong mga kamot ug tiil sa Dios ngadto sa kinabuhi sa uban. Nga pinaagi pod sa atong mga kinabuhi, gamiton ta sa Ginoo nga makahupay sa kalisod, kasakit sa uban. Ug sila usab makabati nga sila gihigugma diay sa Dios. Ikatulo nga punto o pinakasimple kaayo nga punto,
Ang pagkabalaan nagsugod ni sa yano nga gugma. Dili kinahanglan nga milagroso ang atong kinabuhi, no? Dili kinahanglan nga mahimot ang sikat, viral, unsa pa diha nga gusto sa kalibutan. Diha sa kasimple sa ato nga kinabuhi. Kung kini puno sa pag-alagad, puno sa pasaylo, puno sa pagtabang sa mga kabos, puno sa paghatag og oras sa pag-ampo. Suod ta ngadto sa Dios. Suod ta ngadto sa atong isig katawo. Nag-alagad og nahigugma ta nga walay pili. Mga igsuon, o kini ang simple nga dagway sa balaan ng kinabuhi. Kanang muliho ka, trabaho ka sa imong balay, tungod kay nahigugma ka sa mga membro sa imong pamilya. Trabaho nga walay daghang kusmod, trabaho nga walay daghang magulbol, trabaho nga puno sa paghigugma. Kani usa ni siya ka pamaagi nga masantos ang atong kinabuhi. Nga bisan pa o usahay padlungon ang mga tao sa atong pamilya, padayon gihapon ta nga mo dapit nila nga magampo, muduol sa Dios. Unya sige lang, di lang ta magsigi og yaw-yaw. Ang ato lang padayon lang gihapon ta nga mudasig sa atong mga anak, mudasig sa atong mga kaubas trabaho, mudasig sa atong mga igsuon, mudasig sa atong mga ginikanan, mudasig sa katawhan nga mahimong maampuon o magpuyo og balaanon nga kinabuhi. Diha sa atong matag pahiyom, matag pagampo kauban ng atong mga anak, sa matag panilhig, sa matag hinlo sa balay, sa matag hikay sa pagkaon, basta kay kini puno sa gugma mga igsuon. Kini mga simple nga dagway sa pagkinabuhi nga balaan. So may mga praktikal na to nga mahimo application sa pagkinabuhi nga balaan. Diya sa atong pamilya, himuon na to nga puno sa gugma nga atong balay. Kanunay na tong ipadungog sa atong kapika, sa atong mga anak, nga sila gayud atong ipangga o gimahal. Sugda na to diya sa simple nga pag-ampo. Matag adlaw. Ato silang iampo dyan. Mo na pinaka-basic iampo na to atong mga membro sa pamilya nga sila makabati usab, makasinati usab sa gugma o presensya sa Dios. Diya sa atong trabaho, buhaton na to atong trabaho di tungod kay gisweldoan ta, di tungod kay kinahanglan, kundi kay gusto ta nga himayaon ang Ginoo pinaagi sa atong pagtrabaho. Naman sa Biblia, himayaa ang Dios sa tanang butang. So apilo na to diha sa atong trabaho. Tarungon na to atong trabaho tungod kay sa atong pagtarong sa atong trabaho o sa kini kapaghimaya sa Dios. Diha sa atong komunidad, tabangan na to ang atong mga silingan nga naglisod. Yano nga tabang, ginagmay nga tabang, basta kay kinasing-kasing nga tabang. Dako kini kabulahanan, dako kini nga grasya, ug simple kini nga pagkinabuhi sa kinabuhi nga balaanon. Diya sa ato mismong kaugalingon, mugahin gyud tag oras sa pag-ampo ug pamalandong, 5, 10 minutos, 30 o sa ka-oras, mas dakong panahon, mas maayo. Pero busy ang adlaw, sige lang, pila lang ka minuto, as long as mugahin ta og quiet time for prayer. Kada importante na kayo nga para maduol gud ta, di ta ma-disconnect sa Ginoo, dili malubat ang atong mga espiritu. So importante kayo. Take time to read the Holy Scriptures. Mabasa gyud sa balaang kasulatan, mamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Ug dunay pawarahon, simba gyud. Simba. Dili lang sa matag Domingo, labi na sa mga adlaw nga iglilihi. Sama ni ini karon November 1, All Saints Day, ugma November 2, All Souls Day. Mga piyesta nga iglilihi. Kinahanglan mo simbag yun. Balaan kini nga mga adlaw. Nya sa mga ordinaryo nga mga adlaw, simba usab. Aron kanunay nga maduol ngadto sa Ginoo. Kay timan ang pinakataas nga pag-ampo mao ang pag-ampo sa santos nga misa. Unya diya sa atong online nga kinabuhi, no, online nga kalibutan, imbis nga mga reklamo, mga pagsaway, mga way hinungdan nga mga post,
ang ipos diha mga pulong nga makahatag og paglaom og kahayag. So kana mo ipakuyanap sa online world mga igsoon. Mga mensahe nga makapahinumdom sa atong isig katao nga kitang tanan gihigugma sa Dios, gitawag sa pagkabalaan. Atong panawagan ini nga adlaw, atong paningkamutan pinaagi sa grasya sa Dios nga magpuyo kita og balaanon nga kinabuhi. Niini nga adlaw sa atong buhat, sa atong pamilya, sa atong pakiguban sa uban, kanunay nato ipakita ang gugma sa Dios, ang kaluoy ug kalinaw. Unya paningkamutan nato nga puy-an nato ang pagkasantos nining adlaw sa simple nga paagi. Nga bisan asa ta ibutang sa Ginoo nining adlaw ron, bisan asa ta dadon sa Dios, mahimo unta kitang mga instrumento sa iyang kahayag. Dili kinahanglan nga maghimo tag mga milagro, no, aron madayag sa uban ng atong pagpuyo o kinabuhing balaan. Ang importante, nahigugma lang gyud ta sa tininuod ngadto sa Dios, labaw sa tanan, ug nga nahigugma ta sa atong isig kaingon, sa walay pagpili ug sa walay kondisyon. Pamalandong mga igsoon. Sa unsang paagi kaha nato mapakita nining adlaw nga kita usab gitawag sa Dios sa pagkabalaan. Sa unsang paagi nato mahimong mas balaan ang atong kaugalingon niining adlaw karon. Sa unsang paagi nga ang imong pagkabalaan imong mapaambit ngadto sa imong pamilya niining adlaw. Unta natay makatunan nining atong mga gihimo karon nga pamalandong. Malipay ko nga inong ibilin sa comment section ang ino sa mga pamalandong sa tawag sa pagkabalaan sa tanan. Unya i-share sa ato ang mga kaigsuonan kining atong lamdag sa buntag episode nining adlaw. Agi og pagtak-op kita magaampo. Among Ginoong Dios, salamat sa adlaw nga among gisaulog ang imong pagkabalaan ug diha sa pagsaulog sa imong simbahan niining adlaw sa tanang mga santos. Salamat sa ilang panig-ingnan nga nagtudlo nga ang pagkabalaan posible di ay para sa tanan. Tabangi kami Ginoo nga mahimong masinugdanon, mapinanggaon ug matinud-anon sa imong tawag sa pagkabalaan. Hatagi kami og kasing-kasing nga mapaubsanon og espiritu nga puno sa paglaom. Bendisyon ni kami ug ang among tibuok nga pamilya aron ang tanan sulod sa among banay mahimong mga balaan. Kining tanan among ipangayo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sana samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa di pa ko manamilit, akong i-shout out ang naglantaw nato nining orasa. Maayong buntag Ma'am Annalyn Autentico kauban sa iyahang pamilya. Regards ni Sir June ug sa imong mga pinalanggang mga anak. God bless you and your family. Sa tanan nga mga naglantaw niini karon man o unya, salamat kayo sa inyong paglantaw. Unya God bless ninyo nining adlaw sa mga santos unta kini mahimong mabulukon, balaanon nga adlaw o di nato kalimtan atong ipaambit gyud ang gugma sa Ginoo ngadto sa atong pamilya labaw sa tanan ug ngadto sa atong mga kasilinganan nining adlaw. Salamat kaayo sa inyong pag-uban nako nining adlaw. Naot nga ang pulong sa Ginoo ug ang panig-ingnan sa mga santos magpahinumdom kanato nga ang pagkabalaan dili halayo kundi anaa day kini diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ayaw kalimot ang tanang tao gitawag sa pagkabalaan ug ang atong paghatag og yes sa Ginoo mao ang sinugdanan sa atong dalan padulong sa langit. Magkita-kita ta ug mga adlaw sa lain na pod nga pamalandong sa pulong sa Dios. Maayong buntag kaninyong tanan mga igsoon ug ang panalangin magauban unta kaninyo sa kanunay. Daghang salamat sa pagtanaw. God bless you.